ayapiak tido o mga Yahudi guni na agiatangkoy na pianamaran magbayran na maka dia kaaba itransferiran sa Yaman na dito magaga imantok man na inagawiran man ang Masjidil Aqsa sa tangan ng mga Muslim. Sabag sa miya gidamiran so Islam na tanggap pagkaulad o di kalipat na di katawan o di kalipat so karibat so tanudagan na sibu sa Amerika na benda sobra 5,000 mas ito. Tanggap miya kadagal so agama sa dunia. Iman to na ayaw mo miya pala miya pikirin na kagi uman gawin na kaumanan so Muslim. Sa tanong ni biro ng mga saksi, mga pari na yan di mamanuldi ko Islam, mga artista na di mamanuldi ko Islam. Na sabab sa maluiran niya klaro, niya to niran sa Biblia, so Isa na niya alwin yan kanabaputuhan. Niya to niran sa kitab. Okay, napiya katawan nila na sa pangaliran ito. Nakagitira na ng kagaga na iman to na talagang sa Muslim na ayaw pa kaptidoan ng mga Muslim. Na kaya punan sa Libya, kaya punan sa Kuwait, kaya punan sa Egypt, kaya punan sa iman to na panguloan na ada? Sa Israel o sa Palestine. Kaya naman man na langon taman na kagi aya kapakadagdagan mga Muslim na buo mga ulama o. Kanagi din yung pa ma. Ako man ako na pangusyeta na miskano na iman to na ayak man na miya plano na paano ayak man na makatitidaw ng mga ulama. So iman to na to miya na niman to miya gidam yun da magudam tayo iman to. Sabab san na isa ko din guru niyo din sige nga nira pira pulurang na di maniminar sa kubong dagi guru niyo din na miya tutulo na pantag sa seminar imanto na piyesi mo sakbal na wida ka liempan na so ato na bini bini na samso channel yan imanto si Mustakban na piya makalang kapiyan na tingin na rilaan wallah so api aging kaya channel at tumusya tatan na miya binasapan ima to na makapantagrakan di nakarakaroon niya pag-explain explain na naman giyang kaya wasyat na uba ka muntay sa salida sa rakyat punan ka na inawaan ka diba sabi ta Nagubang ka mabupamakil sa wasyat at ika amay ka magun makapasan na gugurubu. So, di ba sabuta? Aya ka pa makinig sa wasyat na ipagpulo ka o paganay na taman sa di makapasan. Nasagyan ko takap po mamakinig ka na pag-usar na ka, sugda-gda ka, kaad na katero, aad na didilungan. Ad na katero, ad na? Dedalungan api si ko di tanu di kakawing-kawing na aya betul ko betang na sumay malalalag sumay tuwalalag na sisirong no malaa lala di maana niya na aya kibitang na magatos na piyakan lang ka pa na limagatos ni lagi na ni mga katero mga aya mga niya na mga katiruanan si itanonan keneg si kukuan si itanong keneg ko ad na mga ungang niyan. Pamakidigan niya mga wataan niyo. Itanong keneg ko ad na mga ungang niyan. Na, igilabiklas ka sa balaga. Na pangamit ka agyan ko tuwa mga inat ang mga katiro. May naita si Mayor na gumilaw ta. Raay tudo usyans. Nilayakan sa sinar o alungan. Nato na, ano nga pa lagi din sa alungan ng si Mayor? Okay, napipikir na si Mayor ito. Raay tudo usyams.
May akan Diyos sinaro alungan. Na, iman to, na usay tanong sa mababa, agiyang gaya, nini kekeriya, kaya ino pencakian litakan, na ad na mga guru tanong, ato na abay na, miyakin diska sa kurun. Ha? Miyakin diska sa kurun. Sabab, sa ayak yang betul agiyang utawasyat tanong saya, Nagia mambuang kotoa pagerinyo, apia kau nutakan, na pia mo tulian, na inis sibay niya nun, aan na parte ka surga. Totoo, inis sibay niya nun, at tebo niya sa title lang, ad na parte ko surga. Kato niya na diskasyon no to. Pitero akar kanwa, ad na katero, dedelungan, di ba? Ad na miya, tiga kana buto, pure asurga. Eno to, nakagipakaaw anong buso adam. Napakakasoy numbu. Oh. Aya ka ke original ng surga iyan, na andin ni mapainan, so ayaw anan yan na kiyama, at tanit yasan julangan ito ko surga. Gitu. Pama kay barat, example yan upama, kakagi apya si sasaksi na miyan nagagano'n. Na example yan upama, na pisme na karga cellphone na kane. Away. Pisme na karga. Na gin kay cellphone na ku na karga bu di ba? Nato na pure era ka di. Di. Original era ka di. Di, pero pure cellphone. Giti sibutan ro kakagi aya dapat na sumiyag comment na doon ako niya ninisiyan. Doon ako niya ninisiyan. Kana ba aya parte na surga, ka aya mo akat na so kakitagu adang ko surga. Kakagipag-examine roo. Nakagipay sa buta. Kaya kaya sa buto na tiyagun mambuyag ito sa titan na parte. Imitation. Oh. Kaya dilito no to, kaya dilitakan mo. Gitu. Kaya siya talakan. Nagito, kaya napiagsata na ka mga, iga ka na, sa ka natiga ka na, sa kingan niya ka, pira pulo rag na di ko di seminar na, ayaw niya ka bata na lang na saka. Oh, kagiya sawasyat na din ka, perugu-rugu din. Hingga pengide-gedaan. Nah, minsan panagiyong ko to surga na ayat pure na digna ng kau pakati ko mga ulama. Oy. Puro to surga na deben kau pakati ko mga ulama ando matatagu. Oh. Ilay naman na kuwan. Maganda. Ano ba na inisinta ka na sekretary tanwaya? Abo kong pima na ang kitab na piyakiti pa kan. Kakanyamiyawan ako sa kanwa mga pamilya ko sa road na tiyo ato labi sa guru tanwaya. Manuli ko pangamado. Bubud na Mu'tazila o di na Qadariyah. Ayat itindig sa dinya paparatian ubuid na surga na Mu'tazila o Qadariyah. Namiyawan ako bukiran ayaw anaknya na mapad. Oh, nada ko bugay sa lugar na ginawa ko sa kitabagan na ini piagahan writing akan din na mapasad na yung itipakan. Yung itip na inisinta ka sa sekretary tanwaya. Anto na unon igugudan si kusurga. Aketa po si ko, Adam alayhi salatu wasalam agusol Hawa. Na ayat tindig o sabag yung mga ulama, si Usay ni nakateso tindigin na tumawa mo Usay tanwaya, ay dapat yun. Usay tanwaya, piyakawan-wan na ika, sa kanidi mangusya, tako kalay argo usurga na ayang bimbeturo ng bimbetiro ang na panatay. Na taro apyesa ka na, di ka nutugatang ka pa, kuwanang. Apyesa ka na, di ka nutugatang ka pa katiro, hindi lagi duso. Oh. Pulong page. Adun. Mana man yan dito pa dito? Ibang di sa ulan? Sama kayo dikintan, wag yung kaya katiro, wag yung kaya mga ulama. Kabay akan na katawan akan na kukuhan na ko niyo tunay ni sisiya pa na ko niyo sa betan no kapawingi
Namanya kadang-kadang na wasiat siya. Ad na wasiat siya, piyagusay, apatag siya nga iyakuan. Andi ni mandi matatagog yung kitab. Kate. Neno man naging ngayatiruan niya nung siya? Al-jannatul lati askanahu Allah ta'ala Adam alayhi salam kama fi qawli wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah. Ito sa suratul Baqarah na ayatin di mga ulama na gitu-gitu sa jannatul khuld. Ayam anan niya na kesulde no miya marati sa alungan na mauri. Sima si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na ayapitero yan na Al-jannatul lati askanaha Adam wa zawjatuhu inda salafil umma wa ahli sunnati wal jamaah hiya jannatul khuld. So tigu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah so kaya sulda no Adam magusto Hawa asurga na dito sa jannatul khuld na. Ito ni supak na ko. Sipan si Usaymin nakatiya so tinigi Usaymin. As-sawab anna al-jannata allati askanaha Allah ta'ala Adam wa zawjahu hiya al-jannatu allati wa'ida al-muttaqun. Koto, piyakata na Usaymin, giyang ko to surga, kita kung ada maguso hawa, naging na siya ipiriri para dukumya marate. Nakagaga ko ayam matataguso taka ka nang ginawa ko partay ka. At hindi kan tikalo itigla anak kababae ini po surga. Na ino kayo kailangan na suwasyat na pumakilig ng pipi, kaya pa kaya makanaguso nga so tawa niya. Kasala niya nga, pira-piray mantoy, tunganay tanwa, may papanusa ka na gusto, din sala iyan. Nagiti barat yan. Na, o sikap man pagnudya din kaya kitab, bituan sa kuwan, tafsirul Quranil Azim. Gimintin kadaklan na yung makna niyan na kadaklan ng mga ulamatan na pag-usar ni Rane kakagi kompleto ay ataksir na ayapitiro yan na wakad ikhtalafa fil janna allati askanaha Adam ahya fis sama am fil ard at yung sumitab na niya kanalay niya tafsir Miya kasurang-surang gamay si isa sa mga ulama anto na surga akyatang ugwado maguso hawa. Mga di gusto at tiago ang kira na surga si isa sa langit. O gusto at surga tiago ang kira na si isa lupa. Okay, nagyang gusto ayat titindig sa diyang gusto mga tawa sa surga akyatang ugwado na si lupa nagitan sa mga mu'tazil aguso mga kadariya na apiagyong kuto ami aloy akayo ami akaniran na doon may isa sa mga ulama ada biterua aya maana nila sumbula katani sumbula o pamakakayo na sa atin anong nagsapaka na dito sumbula adman na mga ulama apitero ay nagyong kuta kayo na hanta, na tindiguto mga Israel. Ano man mga ulama at tigin na nadi kagito na sajaratun tin. Ano man ulama at tigin na nadi ka sajaratul bar. Ano man mga ulama at tigin na nadi ka sajaratun nakhla. Ano man ang yakadagdagan. Subuso kayo nakiyagdagan na kuwan. Naipalagay mo ta surga. Nagyan mo ta tafsir Ibn Kathir. Alhamdulillah ka. Pipigan na kanaya na paglay ba ko ba dun? Kapag explain na ulawan o tungan na itanong sa ranaw, kaamay-amay na miyatak sirang mira na di mabiya. Naka-live to. Naka-live ako na tiga sekretary. Na ayang maana niyan, na diyan ko to tafsir Ibn Kathir, na inusay niya na diyan ko ta surga. Na Ayapia Korean yan sa giyong kuto kapugusen yan sa giyong gano'n na pantag sa giyong gano'n na surga natigin aditan wanan
ditanwa tigu sabagi ku mga ulama pakarabungan na lang sa tutul. Oay, ditanwa na ng pakarabungan sa tutul ka ayam matausan na so Allah'y matausan. So mga ulama na matagsiran mitad sa pamikiran. Okay na, so ayam anan yan, napakata na agyang kanan asurga na ayam matausan na so Allah Ta'ala. Oh, kapakasul niya nung so Adam, inna Allah astafa Adam. Ayam anan yan na tanto niya na piyakati so Adam na pakasul niya na pantik. Ay, aki aluya ko siya gimutuwa. O pa makaibadatan na adna miyan nag terma pantik. Oh, adna terma pek. Na aya pipikir na karon na giyong kutuwa pagkaawa anong wallah Ta'ala. Oh, pagkaawa anong wallah kakagya at tigo mga ulama agiyong kutuwa derpa ayam anan niya nakiyad na piyakikad nan ko Adam aguso Hawa na derpa uto apipipian making buel wallah karon pagiksamin na so Adam. Oy, ron pagiksamin na so Adam alayhi salatu wassalam na maeksamin siraro nakagya tumata na ayami susurat sa langit na kanabas siran makapuging di ko surga garumai kasi siran makapuging di sa ano si sa dunia at magbuota siran naroon siran pakaw kita sa examination. Oy, roon siran pakaw kita sa examination sangkota pinbuelan wallahu ta'ala adarpa amya aluy sa Quran wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Pero am yating wallahu ta'ala uskun anta wa zawjukal jannah. Hey Adam na beling ka din agusikaro mga ko surga. Oh. Beling ka din agusikaro mangka ko surga. Wa kula minha ragada na pangangang kanurun mangundaya. Kata ni betul na mangundaya. Sabi siya giti ragada. Hai so siya tuma sasadya ka ba yayo? Ha? Kagi sa surga na mana markaw kumana aya ka babara katiyan na di ka kagidam uba sumiyang katiyan ka. Ano ka pipiya ginawa? Owa. Wala takraba hadhihi syajara na uba kan ubay sa giyang kaya kayo. Fatakuna min adh-dhalimin ka muli kanwa dua kenapa makapaginuntulan? Oh, fa'azallahum asy-syaitan agusiran akan syaitan. Ha? Miyak po kasiran ro syaitan. Dahil man nakatitigan sa syaitan no, nakagiya sa syaitan na penabapawi ro syaitan arwar ko pawi ra imgiro no Allah Ta'ala. Oh. Dan na may tatabuwa pawi ro syaitan na mapugulaw lang yan abadi order o Allah Ta'ala. Ngayon no, nakagya ayaw mo o kita kapakawaro Adam na pag-usap ng syaitan. Oh. Fa'azallahum asy-syaitan miyapo kasiraro oo syaitan fa'akhrajahuma mimma kana fi na miyapakaawayan sila sa giyong kuto randa-randangan niran. Ha? Randa-randangan niran nasasaro na niran ako kapipi ginawa. Nakagya kaya maanan niya na mapukasiyan siraro na miyapakaawayan siraro na miyaw masira na ordira wa kul nahbitu Peter niya tapad ka mo. Oy. Tapad ka mo. Awa ka no ko surga. Ba'dukum ato na gyud mo to sumpatin mangota. Atige na wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Napagito ko na may apagito ko na kanwa so sabagir kanu na ridu iyo sabagi. Kaya kata na yan nuto. So sabagir kanu na ridu iyo sabagi. Kagya katawan yan aayakurian ko pagtaw o Adam itmotera na gusto Adam itmotera na gusto Hawa na prinidu yan. Oh. Yata na sa Quran. Qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Tapad gano. Awakan ko surga. Ba'dukum daw na to wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Napakito ko na karkanwa so sabagir kan na riduin yan so
Sa begitu na, manggugulaw lang na niman to di. Ulaw lang. At tapi so tingin-tingin di binjan, kira ngeri di dua ini. Ha? Walakum fil ardi mustaqarrun. Na adna piang beulanakan papasad na kana derpa yusi ku dunia. Pakatipungan ku dunia. Na adna papasad na kana mustaqar kekadna niyo. Oh, isabya panutul sa tafsir na sisiran ay makna niya may kapagintaw sa Syria. Oh, sa Syria. Wa mataun naguadon ko na inisinggaya ka na kuya buyagyo. Ay nga panutul na so Adam na ay inisinggiro na kuya buyagyo na 1,000 years. Tagi burago. Ilahin sa taman sa diga numatay. Sama nuto na Sofia ay makna niya na kiyatan ka diyan amya riberchiran. Oh. Ayat kaya ribertiran natin niya kalkiran. So syaitan na fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin na ayaw maanan yan na so Adam alayhi salatu wassalam na isa akyaril irun wallah nakagiya adn ini pamangan deurun wallahu ta'ala mga katiru aron ini sabab akyaril i wallahu ta'ala kuadaw pemakin-kin wagi mga katiru ini durun ayaw maanan yan na sita na yung tafsiru adna ini pamangdo ku Adam ini pamangdo wallahu ta'ala si ku Adam bagi utuha fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin ada mga katiru ayam ana niya na inindo wallahu ta'ala si ku ayam ana niya na Adam alaihi salatu wasalam na pelulubuan tanong sa nga iya ku ano kumbati ang tanong ay nito ko kiuma man ko ilmu tanong kagi nga tanong na kuha na yan di tanong di terlim nasa lang ko naging gutuwa ko ang anay no ka sa mga petin o mga ulama na mi alo yang kira naging kaya makapantag siya yung gutuwa mi aboy ka na wasyatakan na in-explain ang kira nuto oh ano nun mga diging ka iya inindao wallahu ta'ala si kukuwan Adam alaihi salatu wassalam diga ipneo tanurung na ditanong ni mamagusay ka para kaliwan na naging etaling tanong. Yan ang isaba pa kagiging kay awatatan wa sekretarin na ilalay na na ulang-ulangwan o tunganay tanong bangsa tanong pagariya tanong di jaging ka entire dunia na yaman na naging Pilipinas na punod jaging ka yamranaw mga tunganay tanong na ang iyasa ko ang iyasa ko pamikiran na marata na gusto karibatan ay dapat yun si kuwaya maanan yan na baaya apanganto ko no sabagi na baaya at titindiganakan na giyang koto akiyakad na no Adam ang gusto Hawa asurga na pantik na lindungan na kanuto ko Allah ay at epegin nga dunia apegin nga dunia ino nga papalagi na dunia gugi mo takiyakad na no Adam ang gusto Hawa naging nga dunia na ayat yan yung sa Quran na tingin Allah ta'ala Rabbana ma khalaqta hadha batila kad na namin da ina din ka ilang day na nagada kipantagin nasi niya ninusar sa dunia ayat pa nagyang ko to surga oy at iniyak ka na na arga diyang kaya inad niya sa dunia Rabbana ma khalaqta hadha batila na ayapan di malay arga agyong kuta piyatikad ng ku ada magusahawa. Oy. Na pelindung ako ku Allah uba ayak kepikir. Aya makna ni na pelindung ako ku Allah ta'ala uba kepada nama ku utakakan. Aba adem bu lagi bu o inda nga kepada lemon sabe aya makna ni na na pangim benarakan. Bena para te ako sabe sa surga. Akyata ko ku ada magusahawa na bepantik. Oy. Yang ko takapku sa tanong lagi ko tapartik na adna pipikir na karoo adna pipikir na karoo pagipungan tokak mo madaglalataw oy kakagya kabay ka na anak quiz nyo ka na mapakarayag
O ang tulaunon ikiya pakapunta kapakapupantag wala aguso Adam aguso Hawa nagu ang tunay kapakapupantag Satan aguso Adam aguso Hawa nagitig na pipigiran na piniskas mo kung mga tao. Alright. Sabon sa mga oras tano na tanto mapunto sa mga oras tano na tanto mababa nadiw kami. Alright. Nadiniskas sa kanya na mababa sa gingayar katano na aya probleman na so kuminwara ka dyan video na yung mga niya na piya na padiyan na yung mapa na padiyan na inisibay niya no nagyang kaya ano ya ko sa giyong mutaparte aya mga anak niya na tiyago niya pa siya aya pa na tiyago na title na parte ka surga wala aya billah pagningo wala lumindunga ko wala udala aya mga anak niya na kepakaya kinaraka na ng manusia kapedenan sa paratia. Ate api man to na discussion ni man to. Yung nga discuss sa social media. Ayam anan yan na ayay mato di sisimbo ng mga ulama na sukuban na adna siksaon na sukuban na siksaon. Nalagi dito. Dito yung mga maluron mga kritikal upama. Oay. Ngayon nakagimya katanan, nakagisurkakan na lagi lagi mo to inoser lagi mo ta pagariya na gurutan wa ulama gurutan lagi gadel mamarantaw adun makapigir na maya kaya panawagan ako niya kaya teksan ako niya na simbagagan tigagan na pelindung ako si iku Allah ubaad na misisip ko posrakan abadi makapangin benar sa surga ayam anay na surga akyad na luadam na badi gitu untuk original na surga oay. Yung uto tiga kemana guru kami inaluyakan kena original na pakipengentok ako nuto kumadaglatao kakagia ayaw maanangyan na para ang ginapa ipengentok ang maadun sa pakaisyo oay adun maadun sa pakaisyo aso piyakikadnan ko Adam aguso Hawa na kanabasira nung tani tiyasa kapag awa sila nung oay temporary ino sila nung pag-awa, yuti pa kay siro ka, yuti pniskasan ro. Na ayag ya pa kaway ranon na miya siya siran. Na ino sila gadusa. Antay miya kaagad kiran ko kadusa. Nandaw nun. So Satan, yuti pniskasan ro. Kala ba ayamanin niya tagro na beribet ko pala-pala tanong lumindu ko Allah ubuid na masangkatan wa katil Allah udala. Ida pati, sabab sana, berluto miya kaliwanag. Agi mo tama kapantag, agi mo tuwa diskusyon tanong, kay man doon na pagning tanong ko wala, di tanong niyan tiyubaan. Kay man doon na aya kataw ko rin, agi yung kaya pa kaulad-ulad-ulad, agi yung kaya ilmo, na datarubo sa nakubin na kuwan. Kerumbaan yan. Nakagisakan na aya di niurang kaalak na di ka ilinyo tindigakan. Ayat na tindigakan na sa giyang kaya kapla kadakang ko api andid na seminar sa Pilipinas. Kasi kung data no par kapakatinigasan kaya anarawda na ayaminti na seminar na si Salusun. Na initapan na kakano to, ay kinitapan na kanakaroon, kaya taguin ako sa kawan sa kapagda sa palin. At tumulong ako na mga palaw na tiginaw po na yung beto. Naduiso, matok na ko. Nayamanan yan na di kan din i-explain ako mga patino, mga ulama sa isa yamanan niya Metro Manila uwad na ko niyo na so mga ulama na mapapano iman ka ulama ang Metro Manila. Giluso na mapapano ulama. Yung yung pag-imbita, kapi-apian niyo. Na ino kaad na mga wasyata kan sa social media na ruwa ko niyo po magkinaga. Kaya tagun na ko rin sa kawan. Na iman to, na so kinitapan ako kung mga wasyata ka roon, naguinig ka kan wasyata kan jaging ga eder patano sa iligan, na miyado ya karakan wasya kang tisiyati man sa siminarakan. Naging erkiyo, na sa upman ubaad na kesalak. Apias kano? Baka paratiya kano sa anak keribatan kano de. Normal na ng manusia. Normal na ng manusia. Yang ito, mapipikira ka na, kia-explain na kuro,
Oay, nagugya panutula corona, pia kinigakarkano. Oay, nakagi sumapipikira ka na di kumin oras. Nasabab sa kini kaya ako sa tanto amin ibulog siguro pia tulakan, de madiscuss pipia. Oay. Na, tigira na ako nakito miya nandiyan mo takatero ka. Natiga ka na sumansong Adam na nabi ito. Di ba? Nabi so Adam mo di? Narasol so nabi mo di, Adam mo di. Rasol. Na so Adam na piyakateya wala ulay. Piyakateya yan. Na andi manay pangkatan ki guru sa marantaw ako si Adam. So Adam. Na miya ribat yung Adam udah. Miya ribat. Na iya dikiribat si guru. Ada ba tayo? Di panlangon na tao sa dunia na panaya surga di kalibat. At yapin yung muta ko da apaktiman niya, ini gira pala labi na kisuju. Oy. Okay. Nasabag sa kanya mga guru niyo na kuwan ayakap kilenior kami na lalayo kami makatutulong kami alayam kami sa kapakandida maraakan namin sa ando manika sa buti pagtaw sa kay agama na barang-barang ang pagkukita namin. Pagkukit namin sa ungangan. Pagkukit namin sa emanan niyan na mapayag. Pagkukit namin sa mga pansya. Ba't hindi ka pangusiyat? Apa yang dia kapangusiyat? Kata manu ako miya bulu-bulu sa gengge Davao City. Napi dia kapangusiyat na ad na kapangusiyat ad na term ad na bes amranaw adik ke pakayubang kung sarang kawasiyat. Di ba? Kagi mo tuwa mga dinggan. Di ka pakay. Alright. Uba kausar sa dinggan akatero. Nag-uba kausar sa mukhatab akatero. Miya kadang-kadang mga napagista di daging akatero. Mukhatab o ibaratiyan mo. Ibaratiyan na miyatay ka. Nagyo mo tuwa miyatay ka, nagiti mukhatab. Nagito ka pa kaya pag-usar mukhatero. Api ako minaraw kay Barat. Ame ka piura miyatay. Hindi kami nisinito. Na aya mapiya apag-usaran na ibarat yan na adn amawapat amanusia. Oto so kaya pakakuha niya. To na bini na kaya paka o pamakuha na mapi paras at kaya pako kito katiro. Ay panda patakari masiig. Nagya ko takaya giro nga ay panda patakari masiig. Mukhatabo to di mukhatabo. Na, dia mo tagay panda pataka. Dia mo to pun kau sana dia mo taka. Na makadidel pa, di ba? Na dito ka pa kay. Ayaw sarangan nagay. Ay pandapat o mga tao ang mga sisig. Mapiparas. Din na ba niyan niya tunay ni? Din niya sa nadiyan na tao. At nakatiro aaya ka pa kau kita ngayon na kerinawan nun sutaw na nakasakiti. Inopitero nabi at talo kapamuka kisulja surga kagiginan. Pagkaya kisulja surga akapamuka nagya mo taan lang yan lagoy. Ibarat yan na amo motor sa singla motor na pagukit saya. Kaya disingan yan suwata. Minipat-patak suwata. Ay siwaya kito nang yan lagoy. Kasi may tepuki boys. Ay yung mga tepuki boys, tingila na sa makatepok boys, so miya ka din si Jawataan na sabab sa upama ka gumiro si boys sa katan na sigurado ko na putay. Na sigurado ka no? Benda bagi-bagi ngiran. Away. Na miya ka sugatan na pali aguguno. Nakaupon makasugatan na pali aguguno na ayak Koreano na ridu. Na andi kaadlo ridu na sunjo isa ka baryo na panay kay tagunja widakan. Na di ba? Na ayak mo bulong ito. Napakausap ka sa katero di bilang. Apa ka giraw ka? Desi makagaw. Desi makanta pa. Tigay ostada siya makanta pa. Natigay na napangilay namin siya. Nalakabing na nasungo sa police station. Siya kakano'y turnubir kaputay. So ayaw mo na kapatayan ito na sa baparagana. Niya kambul na ka sa to ka kusugo.
Nah, begitu tulang aro. Ada siya makapanalabi, ikoto-koto sa sakaan. O di na nakipamato ko dunia. O ay. Nah, kita kau wata jeniran. Wata sina dulu. O di na wata sunjuan luguta 5 tahun. Kita kau ya penalo kasi yan. Kita anas ko si Jagawin na palayo. Di kaya rante yan na kagawin. Ano nung siya walay niya? Ay dapat eh. Oh. Nagiti mali ba rante yan? Nah. Ikan mo kapamukag na igiraan na pakapang ginawain na ka. Diyan na ya, pag-usay na ka na explanation na ka na yaw. Ha? Kapamukag, akisulid ka ko sa lugar, na nagidagyan mo ito, ada pesan na ka. O, pakapang ginawain na ka, sinuri ako siya dyan. Mika ka nga sira. O, namiya ka na bisa na kung nadisiran bitiarai. Na, aya o kita kapag ginawa iyang kakira na pemerak ka. Ha? Kaso ka pemerak na at natay mapkapakay, di ba? O ay. Nasumagin mo rin. O ay. Tengad. Naum yaw mako siya dyan na pengurao. Tidak na pengurao na tingin na di kundi silit siya nga iya kuhan. Tanto kung masakit siya ginawa niya naging iya kaya tagwir ka no salat. Kadi niya ko nakalipatan, ina ko muna, adiga-diga no kumbilag. Ha? Sige na, piyura na. Ati ako nung gapuun na. Oy. Natiruan ko na, explain na ko na, ba iyo ga makang ginawa kami yan? Oh. Nasangkap mag-iya dyan. Na ino ka na. Tingin na ba ka kung makang ginawa Ano, tingin na pangilay ako na. May kang ginawa isiran. Okay, na aya inusar ka na, palaya ka pamara. Tanya nga ginawa isidua ka tao. Oh, ang gayon to, nakagya aso, miya kapira ko na explain, iniraan na di kumitiyarai, na aya ka presado na may nanaka. Open ke paru na digatokawan. Oh, open ke paru na digatokawan. Na may nanaka. Na miya pa kang ginawa yung gasiran, na namo na pitero ka, na palin ka pamuga ka, na miya ka, adikman bulag sinuri ang busiguan. Tujo. Api ano sila, nahawak kamay sila. Namanya isa di sila mimitiar iko restaurant. Tingin na, nutab sila, paano nutab sila ang ginoy? Tingin na po ng kaiguan. Dita tingin dita. Kaudan niya ang panutula punguraw ka. O ay, sa kuwan na mata, nga di orang karinawan, na pamatan, tingin na daw bumatiro buko punguraw. Nagita na kayo ba natin ano? Okay, nakagi-inusal ka ito, nabiyak din sila. Ha? Na, ikatalo ka pamukag na suka pamukag yung mamakita naman yan. Oh, ay na ba yan sa hadith? Sakna ba ka pamukag kana kapagatan ng tanok man na nga manugot man ng mga dato kag ginong malay na tingin na matay ka din. Lupa kay bisik. Tarian na mga karumal yan yan. Ang na kami ang karumal. Ibo, betul. Oh. Tingin na guru, doon ko maka nakakapamara ko tuko, nakakipapia. Oh, ay. Dito, ayaw mapipigyan na ko to. Kapumukaging ka kay karumang ka, nagisuldi ka sa surga, na katawan na ka, di ka makagagausan. Di ka pa kagaga. Ha? Nauber ka pagurdir sa kwan na nga sa breed. O ay napiga o ay kumakumagbalag ako. Naman ko, breed ka ka, bini ko ako. O ay, ato ni tiro na ko. Tigin na lang na siwa na kansan na palayan na. Ay, adun na mga breed, nasasati man na kiyaw mga sa breed na medyo inulabong na pagay ka na karakaw. Di ka ni iduit na lumapita. Nagito na tayo doon, dominigawan niya nga, lumiya lang ito. O ay, nakiyakapiya gino'y karuman yan. Pero ni karumani na piu-piu na tingin namin ni pigo ko juate ay lawak manu dia gerakan na ya dinya kalipatan naging awjo kalakarakan natay dulu kan ya mutu nagiti na ayam ada niya de kasakti subudoy ayam marata akapumu keginga ko bebay na piu-piu na kapamu ke ayam ada niya no pamang kasito na setor na ka Ako ni ibarat yan itsamulian Abi niyan, ke 200 kasang gapi ang kasubang ko sa populasyon.
Ben ya taya amo. Oh. Ati pagilay na kad na pita kaya pa ka. Gupina din na anak pa'y beli dia na lalapit niya gupita ka iyan. Aduh, ako ba? Ha? Tara, kapamara ko ta di surga o kapamara ka kinara ka? Pinara ka. Hindi, isang pulian. O nga. Kagiging kaya katero, na inupitero ay maalam niyan na Allah Ta'ala, awa may yu'tal hikmata, fakad utiya khairan kathir. Saan sa tawa tingwan na Ta'ala, abagan wala sa uwangan na ayaw ano niyan na kekuan niyan, sudid na una niya na madagal ang mapiya. Amapiyan. Ay, hindi na mauwang ka. Api sa mga padagal. Ay, hindi na padagal nga, asa kay tindira, na hindi na mauwang ka na pagkapalagi sa customer, niya kapiyapeke, iwan. Siyerstaw ko. Ha? Allahu Akbar. Tigin na, kuha kan sa gini kaya sandal. Itigin na may kakuan na niya malan na. Oy, kumasaya ko muni. Kuha ka din ka, ube malan na kasuin na karakan. Oy. Ate keburingan, api pernya penuh buring. Oy. Nah, niya kuha niya. Ayah kia please ang una, sabag sa gini kasih stop ka. Minuman niya sa walay na kia buringan. 3 rumah niya no kanan. Ini kasi nga malumala. 3 rumah niya ba betengin niya menap isa buring. Oy, sama nabi ako yan. Ay, kapakaya makatamu sutaw ya mitamu genongan. Oy. Kapakaya makatamu sutaw ayamitamu kena suara. Kadiya nga iyan, ni mo Allah Ta'ala na bukit kuping barangan mo to manusia. Ha? Diya nga iyan, niya nagyo-gyo mo tawatay na din asgira wata. So mataas. So kaya kapangadir niya sa bububuhay Muhammad Nadir Asgar Junior. Oh, yang berarti tanong siya sa Quran. At nawata iya na sa pulau budwi ide. Kaya kaating yan si sa international na ikadul. Oh, nanabi ba niya pulau sa pulau budwi ide. Yan na yung babago na niya kong masiran, babago kaya pa kumera. Kami atin man sa international manawata ito na Grand Champion. Intay rumiyatin na yung number 1. Oh. Ayaw champion. Anthony kaya kilala una suara. Oh. Lagu. Kagi kaya limor kawalan marang-marang pumukitan niya. Ha? Okay, nasuara aki surga yan. Kena bersuara aki neraka. Kan mo bisika ta. Makanya ibarat to sa mga example yan. No? Kenapa ko sila ko? May kakuha, may beran mates kami malit yung gati ko. Mga example luto pa ma. Ang beran-beran nga pag kita ng ko, limor ka. Wallahu ta'ala. Okay. Si Pacquiao na profesional. Why? Okay, na ayat kaya ba niya na bilyonaryo na, di mo naman yan. Di mo na ini yan. Ano ba? Boxing. Alright. If we minis, we have bilyonaryo yan. Ya, kadang-kadang liwanay sa Amerika. Kadang-kadang liwanay sa Manila. Mga tarak yan na yung ko rilu ikaw man yan. Sobrang 40 ka milyon na rin yan. Alright. Ha? Nasuntok ko. Kasi Pacquiao na makita makasuntok na 5 ka milyon. Kasi nga marano nasuntok ko na rigi. Pagkakawidang ano. Ha? Kayo ba tiyo? So gina ni Sabah. Ino ang naidinis ka sa gigay na wala bang isa ko saranaw. Kakagya. Ayang mata na tato madag labulay yung kakansaranaw. Naging gabay mo kira nga buli ni. Ay pati. Ha? Na. Niya mo itanong mo diyan kaya kita katiro. Na hindi na asotaw na mafia ikatiro. Baman na ano nga niyan? Oh. Ano nga niyan? Na ingira adiyang kotwaridu na aya amia kapasado na mawangan na dikirampay sa mapita na miya pasadiya juridu. Sa ayak kana iarga o ungangan na malay arga di subilyo na malay arga di sumilyo. Ha? Adiyang kotwaridu na dikapasado bilyo.
Api ate yang jatau. Yung motor itu dah dikepas ada million. Api ate yang jatau. Oke, nah ini ayam yang katali rumah. Nah adna uang no katero iya na sataga katero niya na miya kang gagsa siya may pangino ini juga. Oh. Pira-pira ayam ana niya na kawingan. Pengaruma. Amin ni betta din sudiya lagi di bentan. Di mana kawasati. Ala gabu ubansa. Sakap kebendingian. Nami ni betta depan suwatanga betang. Namun, plastada. Nasa sataga miya teruk na miya paka agi mo takuan. Kore kayo di? Nah, hindi na nga ba to? At na di nagkakawing. Di nagkakawing. Kaya di niya kakakawing na, so imbita niya na tamo na benkian uki. Beta jadi magatos gibu na, ayaw mo miyati mo iyan sa tama bebuda makaw masakili di dunia. Miya nga ngapin kulang wano tungan na iniyan. Natin mo iyan na 2 gatos. Naaya ko lang na 3 gatos. Aya ko lang na 3. Aya imbita di na 500. Nasa manuto, nadinong kita. Kadi pa kagagasuta mo ko. Nadi pa kagagaso bangsa, di kan giraw eh. Tingiditaki makatalong. Oy, kasi inaaka na tingidun makatalong na, bapa ako nga kaya maaka. Di nga nuto petiruang. At di, so tingid minsan na, di niya pagutang ng tingid minsan na. Di ka nuto silidin. Okay, naupun ayam makatindig na sanaday sa ginukatak. Nasurod sa diketanor. Amapi akapakaw kita niya sang kota petir unian. Oy, nama ano inian. Asa tawa makaw gupse na lagi dumiya kaw gupsa kiyang bere sa kaaba. Bebawata sa ulama na nangwano ulama. Awata iya na panay kaw makakukunik. Namawata sa mga hapin na umanilang bati yung Quran na makakukunik kaw. Nagwa kay kalaman kay kaliwa-liwa na gisu inaw buboy. Na kaliwa-liwa na gisu amao mama, amao buboy. Natigilan na sumulti naman sa kwarto. Ito nono. Pero ang alam ko na kami ibitan kan tanong ako. At ano din niya kawin niya kay isa. Oh ay, ada manutang abeng siya. Ada manutang atamo kaya miya kanutang unangangan. Kaya naman yung manusia na anong niya. Oh ay. Lagi mo tayo nalita no kagaya. Ina ko na, hindi ko na sabalagan na kumitira na mo to umanisa na piniuniran si Mayo. Lagi ka na bisita si Mayo, na piniuniran si Mayo. Tuloy kaya lang kawan niya ko talaga Mayo na niya ka na, tige na raay to do usyamsa. May layakan so sinaro-alungan. Tira sinaro-alungan, tige na nagindi si Mayo. Okay, dahil Peter yan, na ano nga, nakanaba si Mayor. Monto nagapman. Di ka di mamupoy. Nagusaga na diyan kaya raga, kaya taid. Ado, tiga, raaytul kamara. Ado, niyaylayakan so kapamumuntay agulungan. Kalkamari fi laylatil badr. Sa din na bida yan ako ikapatatalim ko ayag. Naugi na yan ka din diskasan na sa ulan. Natagin ni ba pipegar na ka na sinurgin na. So yan. Gina. So yan na misabat mga babayakan. Inuwa ka na itiagwan sa importante. Agyang ka iya dinis ka sa karkano. Dia kena kabaya ubaso ditaran atan na kanaad na sagayro na barang pakiculutan. Ayaw mo kapag isulutan na karakanon na kabya ad na miyat tiro adang karakan amada pipiya. Aba ko di katawi ayaw mga nanyan na mapapadil naman di ko mga tafsir aso tawa din yan paparatian sa surga na mu'tazila na bukadariya. Bako mo tayo na niyak ka na nakuha aglusun na tiwal siya yung mungguy ka doon ay dunia. Nakagi-ilalay bawa tatano yung sekretary na gid ni kapag lang pa kung sa kaya. Lang ulang na bang sa tano amranaw. Kaya maanan yan na ang iyasa ko uri ba takatiro
Oh, na pelindung ako wallah o karibatan na katero. Ame man kabaya kaya para kaya sabuta saja kota pitero akan na lagi numa pipikirian. Oy, kaya mana niya na so pipikir na kana ato na abay ni na limar pay kada naman ay inusarya nasasarpa. Kada miran pay ko ikadwa na ikatalo na ikapat na ikalima mapipikir ta na YouTube man so kamamanusiira kan. Ay dapat yo. Dito so kamamanusiira kan inaluy tanwa so Adam na discuss yung tanong na so Adam. Akyat ako yung ko ayam ananian na surga amya ka wagu ko surga na ayat anu discuss na aya asaba pakyade yang ko surga na ribet na nabi itu na rasul itu na siyuti itu wallah na ayat niya po yun na niya wa ayam ananian na skanya ni minggu 5 na pimba na suadam na minggu 5 dan na penguna niya na kaya pipi na kaya berdirong ugay na niya ribet na ayah pendikeribet di guru sama rantau. Ayo tapi nato na maliwan na gaya ko sekarang kata na napaka wida kaliyo. Ay kapag wida kaliyo na member ya tapi sa mga bubu kanaya mga bubu kanaya. Ay gaya mga bubu ya kanon na detaro sa kaning bubu le loksiyo. Ay sigo ilmu o kapag war kanon. Nakataw na ka na di ka po yung ubog-ubog pa wingi ko kayo di. Na yaman niyan na makapindeta-deta sa pamikiran. Kasakan man ada pun kabubaya iya geng kaya kapisan dito sa social media. Oy, madidigeng kaya katano. Adi gira ko na lumalay bawa tatano na sugusulang wano membro. Membro tano na yung upakan nito. Ayaw upakan nito na sumimbro tano sa Alarauda. Na apiap pendimembro sa Alarauda. Nakagi mga lulutinaw kito. Niya karger lagi yung kaya mamubitatin kakagi sotaw na mo untud ka na mo untud mo natatangtangan yan. Nakanabay tatangtangyar ka na baka niyang kebubayaan kapudikan niya di pangilayan sa pawing. Awan. Diyan niya di pag-ista diyo na tatangtangan yan. Mati tatantangyar ka na pumakinig doon siya ka. Nakanad nuba ay pumakinig ka na sumapiyaw nakatingin na ayaw mo ketanu dunia ko petero na kada sumarataon. Mataan. Kadang na pemakinig na ketanu dunia na sumarataon. Nasa mapiyong. Iya itu ketanu din. Dia rilangwa na tao na miyakang giginawa yung pamakagilan ni Madin. Na ayaw man mga bubay kulay adi kapakapang giginawa yung madaklataw. Melagi do tutungan na ya, sa ditutungan na ya, nakataon yan, tunay sabot pa, di na nakapakapang ginaway. Na isa ka sa sabot pa, sa di kapakapang ginaway, madaglataw. Na sukipot pantang nakakutungan na nga, na paano ka no makapang ginawa, ayaw pag di mata na ka na sumarataw. Di ba? Nasulang wano miyang gulubagkiyar ka mapia. Nangyili ba di ba? Ibaratnya na siringan wa tao pa. In hospital siya maaka sa kanimiwit sa hospital. In hospital di karo mga sa kanimiwit sa hospital. Niya karo maswata ka, niya kalalay niyo pa kanon. Niya kisusunto ka swata ka sa kanimiwit yung piyaw. So pagsuwalay ka, naging utakar sa din yun, nasa inidunita ka kanot. Niya kada-kada lang mapiyam yung gulo labor ka o. O giti, tiyano din ka, nadiwag si sabi. Pamagiti tatanudan ka, nadiwag si sabi. Na, niyo tangkara kang gali magatos, dokos ka utangi. Tiga ko mga wata ka, di ka kami prilo ba niyo tungan na tungan na inyo. Ayat tiyano din ka, nadiwag mo tadakor ka kautangi. Na akiyan ipatan ka sulang, wano niyang gulong lakor ka, Paano ka naman pinginaway? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natingnan mo mga lukas sa sosang giburan na piyatay asatan, piyatay usat timanatagman sa miya ka? Isa-isa. Kaya, yung kaya di sabab, ayaw maanan yan na para mapia.
na tonga na ka sa nga tonga na ayat tanuding ka ko kipupantag na ka ko tonga na sumapiyon. Kenabang ka pagdi mata naging ko tamarataw. Umaga pagdi mata naging ko tamarataw. Si ikwaya maana niya na karibatan na piyakatanan wa Allah sa Hadisul Qudus. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfiru lakum. Hei mga urit penakan, na mata-mata anas kano na panapadak kano na keribat ko kagagawa inak kadadong daw. Siya katanian na tukhti'una bil-laili wan-nahar. Pada kano keribat ko kagagawa inak kadadong daw. Wa ana aghfiru dhunub. Nabang kanilipati asakan inimrilila. Sakan ipagpakada si kukadustaan na ayam anan niya na pangnika sa rakan sarila. Karila na kung siya. So ayam anan niya na Allah na ginili marikul muluk. Makanian idatu ulang waludatu. So Allah na khalakas samawati wal ard. So Allah na ayam yadin ko langit na gusto lupa. So Allah na ayam yadin ko narakan na gusto surga. So Allah na ayam yadin ko lang walu say. Da unaan niya na malika dito. Okay na andi ka pangning ka sarila ko Allah na automatikari nila ang ganiyan. Na so manusia atang tuwa mababa kaadun. Atang tuwa may tuwa kaadun na igiraan na kiaribatan. Waya maana niya na pedihan lagi do tingdihan minsan, tingdihan makadua, tingdihan makatulo. Ay baratan niya upama na mga guru niyo na ayam ana niyan na anigira ko na miya mati na diprila. Ate area so Allah Ta'ala na paririla na sige diprila matagin uripan. So pakisaksiyan tanong ko Allah, agyan ka kapakapupanta-pantagin tanong na di tabi di meririla. Eh dapat eh, oh. Ada no malasita no mapapadalam sa agyan kaya Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jamadil Ula, Jamadil Awal, Jamadil Thani, Rajab, Saban. Seberapa bulan? Seberapa bulan? Seberapa 5 bulan? Itong tanuman. Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jamadil Ula, Jamadil Thani, Rajab, Saban. Bang baju Ramadan, gitu so Ramadan. Sama nuto, nakagi so Rabiul Awal na kaya timarantan, ni kapilay man itong Rabiul Awal. Sekretary, kapilay man itong sekretary. Kalima. Nasama nuto na 20 ako patagawi bulan mo. Sisa kaya Rabiul Awal. Nasama nuto na sobra 5 to na Ramadan. Gaminay ko kuha nga pala paleta no mirampay ko Ramadan na mapipiginotan mo. Allahumma amin. Sa bagsan na pinalamatan tanong yung iya kakaniyo o ay kapapantagan na municipal vice mayor kagyan kaya makna niyan na municipality ang budi po sa bentong na panagod sa man yan na kanabasarlo ipagpakabetan niyan sa seminar rakan o mga baika tamang di alimaray sa nagkagamitin o ay napadid no to sa Panamar yan nagupanagod taman yan sa anamanaya kanabagi ko kababali niya na uluan kababali niya na dato mababali ang panugungan niya na ayatan ng uluan nakanabaya pipikir niya nagimuta ka dato yan kaya pipikir niya na kerumain na mapabisiran sa kaya di tanong dikintay na belas uman dinusimina na uman jimina na paginitan ko Allah so mapipikir na mapia akapadiran ko belas sa mana na ya Allah na pedul kasiran namin na niwaya. Oy, nasa borsa na siya tanong utaman na. Oy, agyan ka iya lecturer tanong kay lang biya ka baba. Kakagiya inanay bitano ya. Kakagiya ko ta kapag explain tanong. Kaya man niyan na nawan itong anay tanong. Nawan bangsa tanong sa giga pangampungaranaw. Kaamay na so mga bulayo ka sa giga kay itinwaranaw. Namay na kesa salakawan tira. Ato na ini bumiya galin sa bitaran mga di siguro. Kau to, na in-explain na karkanuan, ya kau kita gaya social media, na pagning ko Allah Ta'ala, benasan niya karkano, agyan kaya Panamario, na panagutaman yun, na ubaan na Christian yun, pakay si Yukman, si Kukuhan, na inanewa karkano buo, peluluba na agyan kaya, mga
mga katir ini pangduwa makuadam. Nanawa, paririgarakan nga pakay sa iyo. Gitu di Panginoon na karakano. Au pa makaalo yang amamusa, lagi dugi alo yung wadam. Nasad zakala, ayam anan yan, nakapkirarang iti wallah kuadam. Oy, udi na, kiyari na iwallah hutala kuadam. Nagitun mabiga pagilay niya ka na. Tanong giniway, kapa pelulugo na. Uba na makapakisiyo sa nagapakisurat yun, ay magitan sa sekretary sa nuna. Ano yung mabuti yan? Oh.